Bila sa pulong ko sa Ginoo magsuon nga mong ihatod sa inyo ha karong panimalay. Unta inyo hatagan og pagtagad aron nga mapanalangin sa Dios mag-abot diha sa inyo hang kinabuhi. O ganin nga kapunon magsugod din magsuon sa atong mga buhaton ng kapunon ato ni ablihan pinagi sa mga pagampo. Amahan mo lang itnon, dalagon ka Ginoo sa mga katapusan, ini nga oras sa Ginoo. Kami Ginoo magabuhat sa mga buhaton, na kami mo Ginoo, din mo dapit sa impano o Dios, ako nagahangyo kami mo Ginoo, amahan, ikaw magauban, magabanlangin, magabenisyon ikaw, isang pa sa mga pulong among ihatod, din mong dapit o Dios, nga din ikaw Ginoo magahatag, mag-ablis sa mga huna, sa mga katawhan, nga magkakalingod, ikaw Ginoo magamit yung mga lagat Ginoo, nga din mahatod na ito kanila Ginoo, ang pulong yung gikan nimo Dios ang makaambot sa mga langit nun ng mga saad Ginoo ug nawasanan sa mga lagad imong gamiton ngaro Dios ikaw magadihok ikaw tagbo sa mga pagpanginanglan sa mga isulti Ginoo ikaw magapanalangin o Dios ni oras sa Ginoo kung kanana mo nasalig kanimo gaman ng mga pagpasalamat o ba naman po pagpasalamat yan lamang sa imong balaan ngalan kanana mong isugyan ug masalamatan Dios ni Amen. Okay, dalago ng atong labang magahom mga kaigsunan sa tanang mga katawhan na dinhi. No, akong Osbon ang ingon nga ani mo mga kaigsunan kay karon tod mamandong mi ug masakiton manambal sa laktod na pagkaistorya. Pinagi sa pagtawag sa ngalan sa atong buhi nga Dios. Kaya ang Dios nato mga kaigsunan mo'y tag-iya sa tanang butang. No? Walay pagkausab nga Dios nga atong gialagad. Ang tag-iya karon sa atong gininhawa matag minuto nga atong ginahanggab mao ni ang Dios nga among giwali ninyo mga kaigsunan. So salamat paman sa mga kaigsunan diha. So ako ingnon niyo kung naamoy mga balatianon nga lawas no naay sakit sa hawak, sakit sa ulo, o sakit sa likod, mo manay kasagara, high blood, diabetes, unsa man nga klase nga mga sakit. No pwede niyo dalhon ni mga kaigsunan kay magampo mi ninyo. Kay ayuhon mo sa atong buhi nga Dios nga mo'y doktor sa mga doktor. Okay, may skuta mga doktor makaigsunan na pamanggit pida ka kas doktor mo atong buhi nga Dios. Nga mo'y tag-iya sa tanang butang aning kalibutana. Laygo na ngalan sa Ginoo alang sa maong isgutanan usab sa pulong sa Dios nga atong madunggan. Hinaot nga ablihan nato atong mga idulungog makaigsunan ang atong makasingkasing. Karon makadungog ta sa pulong sa Ginoo. No, kauban mi makaigsunan ni Pastor Bukinda. No, sa atong pastor usab dinhi. Tapit sa impanong no, salamat sa tanang mga kahigalaan nato makaigsunan nga naa karon dinhi. No, kini diay inyong igsoon sa kanginan. Evangelist Felix Samuras. Ang akong kauban diri Pastor Carlito Sardual nga gikan pa pod sa Negros. No, San Carlos Negros. Yan nilang makaigsunan kay aron sa wali sa maayong balita o pagpamandong no atiman sa atong mabalatianon nga lawas kay nagtuo ko makaigsunan nga ayuhon ta sa Ginoo kay didto sa mga dapit nga among gikanan daghan namang lugar nga among nadtuan makaigsunan adunay mga balatian nga gipangdalag ngadto sa maong nga binyo. Salamat sa Ginoo makaigsunan kay gipang-ayo sila sa ilang mga balatian. Mo nang dinhi na pud mi sa inyong lugar ni sa sitio Impanong sakop sa Barangay San Luis. No sa atong lungsod usab sa Malitbog. Na salamat makaigsunan nga ang Ginoo nakaparangat namo dinhing napita. No tingali ugma or Huwebes padulong na pud mi Sambuanga makaigsunan kay ngamong trabaho tibuok Pilipinas man nga nagwali sa pulong sa Ginoo og namandong masakiton. Nanambal og masakiton. Libre ni makaigsunan, di may mangayog bayad sa inyong pag-anhi. So, libre lang. Muna makaigsunan, nini nga kapunon karon alang sa pulong sa Ginoo nga una natong madunggan na hita mamandong masakiton. Akong ihatag kang Pastor Baplor alang sa pagsaysay usab sa pulong sa Dios nga mo gikinahanglan ginato sa atong pisikal nga sa atong espirituhanong nga lawas. Kay nining kinabuhi makaigsunan aduna man tay duha ka base sa atong lawas. No, lawas
o kining kalagong ang espiritu nga mo ning gininhawa o kining masakitan ta. Ang pagkaon na ni makaigsunan mao ang pulong sa Ginoo kining atong espirituhanon nga bahin. Ang physical na kinahanglan ni sa bugas, na kinahanglan ni isnak. Pero ang atong espirituhanon nagkinahanglan ni makaigsunan sa pulong sa Ginoo. Busa pamalandong diha sa imong gilingkuran, pamalandong diha sa imong panimalay, may tungod ning pulong sa Ginoo nga atong madunggan. Dalay ko ngalan sa Ginoo, akong ihatag sa akong kauban dinhi alang sa pagsaysay usab sa pulong sa Ginoo. Pastor Batlor. May hapon pa na, no? Subli na. Subli na tungod kay himo naman ang pagpangaayog katahuran sa ato ang nagsulti sa una bises. Menungdan ako karon mao na lang yod ang paghangyo nga kining ubos nga alagad sa Dios nga magasulti sa pulong sa Ginoo nga kamo diha sa inyong panimalay unsa man inyo ang kahimtang diha akong hulmon ang inyong mga igdulungog og dayon kung may Biblia man kamo diha sa inyong nahamutangan ukba pud ninyo aron nga makaingon kamo nga ako ang gisulti dili di ay ingon nga sa ako lang kaugalingon kundi nga gikan gidi sa Biblia. Kay kini man kung Biblia ug imong tan-aw na kasulatan tinuga man gud ni sa Dios. Ug may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa panulid ug sa pagmatuto sa aron sa pagkamatarong aron ang mga tao sa Dios mamahingpit ug masinangkapan alang sa mayong bulhaton. Ang Biblia di ay, ingon pa nila, sinulat kunog tao, korek kayong gaigsonan. Kay kon ang baboy mo ay pa sulaton, di na makatigayon, kay sinumal naman ang resulta, o hilabi na gyud kun manok, di na gyud babasahan, kay kinakaan na gyud. Mahinungdan nga tao, gayud ang nagsulat sa Biblia, nga dayon imong makita, mga kaigsonan, nga ang nagsulat, sumala sa Book of Pentateuch, gitawag og Genesis, Leviticus, Numbers, of Deuteronomy, mga igsunan, ang nagsulat ni si Moses man. Si Moses usa ka gigamit sa Ginoo og niya nang paggamit sa Dios. Nasulat kanang mga libroha nga nasa Biblia karon ug dayon imong makita nga kanang tawhana. Kadtong tawhana, nag-istorya gyud ang Dios kaniya. Dayon mga igsunan, sa diha na nga naghisgot man kita og tao ang nagsulat, dayon ang mga prophets usab mga igsunan ang Dios nagaistorya pod kanila ug nagasulat pod sila may mga sinulatan po sila nini nga Bible mo hinungdan bisan pangtod sa apostoles mga igsunan sila usab nagasulat ug dayon nahimong kabilin karon ug ang kabilin nga mo ang pulong sa Ginoo nahimong gabayan alang kanatong tanan aron kita nga magasubay sibo sa lagda unsa ang kabuton sa atong Ginoo. Nini nga oras maigsunan, ingon nga kamo nakapamutang naman diha sa pagpamati sa pulong sa Dios, nandam naman kamo nga panimati sa pulong sa Ginoo, daduno kamo sa sulatan ni Lucas sa buhat 4 bersikulo 12 ug ingon dire. Ug wala kaluwasan pinay kakamisan kinsa pa nga lain, kay walay bisan unsa pang lain nga ngalan sa silong sa langit, na ikahatag ngadto sa mga tao nga pinaagi ni mga luwas kita. Daghan kayo subject matters mga igsunan nga ato ang makutlo niini nga bahin sa kasulatan. Naghisgot una dire og kaluwasan. Unya naghisgot pod og ngalan. Nga naghisgot pod og silong sa langit, nga dayon atong makita nga anindot kay kayo og mga subtopic kini mga igsunan nga mga pulongan atong nabati karon. Una man gud naghisgot diri way lain nga ngalan. Way lain nga ngalan. Way lain nga ngalan sa silong sa langit nga ikahatag ngadto sa mga tao nga pinaagi ini mga luwas kita.
Ngalan, kanang ngalan na igsoon Hesus Kristo, mao na siya ang nagaluwas nato sa cross sa Kalbaryo. Imong makita mga igsoonan nga didto sa una pa nga panahon ang Dios mahimo nga dili gyud makita. Tungod ka ang tinuod bitaw ang Dios espiritu man, pero kay nakita mangud sa Ginoo nga iyang luwason ang tibuok nga katawhan, mohinungdan ning ambit gisa sa pagkatawhanon. Tawhanon nga kinaiya ambit atong Ginoo, mohinungdan nga nagpakamatay siya sa cross og dayon dako kadto nga benepisyo nga igsunan alang kanato. Dako nga benepisyo nga igsunan tungod kay kunwa kita niya pakamatsi, mahimo nga wala kitay nada. Kung wala kita niya pakamatsi, wala iula ang iyang dugo dito sa cross sa Kalbaryo mga igsunan, padayon pa unta ang pagsablig og dugo bisan pa sa mga tabernakulo, bisan pa sa mga katawhan alang sa mga kasalanan, bisan pa ni anak mga igsunan, gihimo sa Dios nga paagi karon nga adunay pagpalansang o dayon sa pagpalansang sa tong Ginoo na imong benepisyo alang kanato kadala kini dakong kaluwasan. Mga igsunan, kiningalan ni Kristo mga igsunan, mo ni siya ang bisan pa sa pulo nga nagadala og kaluwasan bisan pa to mga balakian. Dili ingon nga tungod lang sa balatian, nagdala po una bisis na igsunan, gilimpihan, gitapin na siyang dugo. Dayon, giluwas kita, gikanatong pagkamakasala na tao. Human ni adto ang iyang tawag nga mga samad, ang iyang mga labod, nagadala po kayuhan sa itong mga balatian. Mumita hinungdan mga igsunan nga nalipay akong dako tungod kay nabot atong duha kay national evangelist. O nagatanyag sila nga duol kamo dili. Kamo nga dunay mga gibating kaluyahan sa lawas. Kay kadaghanan na sa ilang mga paglakaw sa buhaton sa Ginoo, daghan ang liayo pinaagi ni nga lana nga gibatbat ato karon nga pinaagi sa mga samad ni anang Hesukristo nga ngalan nga nalansang sa cross bisan pa sa iyang mga pangos. Kita na nga ayo na. Busa pa positibo mga igsunan. Positibo mga igsunan nga kung moduol ka lang diri unsa man ang imong balatian, ayohon ka sa Ginoo. Kaya lain ngalan sa silong sa langit. Hesukristo Dios. Nakay problema, dool ka diri. Solbad gyapon na ka diri atong Ginoo. Makahimo gid sa tanan nga butang. Ngalan ni Hesukristo ra, solbad sa tanan nga mga panginahanglan. Igsoon gigala. Dili ka ingon nga adili ayohon sa Dios. Ayohon ka o salang ka kondisyon nga ipaabos nimo nung kagalingon. Dayon mamalandong ka sa atong doktor sa mga doktor nga kaniadto hangtod karon wasen usab nilandong sa pagkabalhin. Tungod kay kining pulungan ako karon nga gisulti ning orasa, mabasa kini sa Hebreo Hebrehanon 13:8. Hesukristo mo sa gahapon karon hangtod sulay katapusan. Hesukristo sa kaniadto mga bakol, mga buta, mga kimay, ginaayo sa Dios. Ginaayo niya tungod kay kaniadto hangtod karon wa man siya nausab. Ayohon kaniya. Ngalan ni Hesukristo Dios. Wa na lain kung unsa man ang mga tag-as nga mga tambal nga gigamit sa mga doctors. Taas po ang ngalan sa Ginoo. Nagsan pa ang mga doctors nini, naghasgot po na ng ngalan na. Nini karon nga oras maigsunan. Ug ano ka gibati sa lawas. Ngalan ni Hesukristo Dios ang maayo nimo. Pandungan karaman good. Tingon sa Ginoo sa Marcos 16:17, sa tanan nga matuo mga not ang ilhanan, ngas kung alam inyong pagulaon ang mga yawa. Dunay balatian nga napilagi sa yawa, nagbalatian ang tao.
Nini nga oras kung dumuol ka diri ayuhon ka sa Ginoo. Tugay sa 53 dito sa iyang pagpalansang sa cross maigsunan. Uy, dito na sa iyang kamot og tiil nga dito gilansang na dunay dugo kay nasamad man ang tiil og kamot sa tong Ginoong Hesukristo nga nag-ambit sa pagkaunod kun tawhanon nga kahimtang. Ungon pa niya, pinagi ditong masamad og labod nangaayo kamo. Pandungan raman gud na. Nadayon pandungan sumala sa pulong ang mga magasit pagapandungan sa inyong mga kamot. Mga masakiton, pagapandungan sa inyong mga kamot o mga ayo sila. Mapandong raman ato mga evangelist karon. Pag mapandungan kamo,